back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to Jane? Muduhan na kasi mana since the last time nga nakita ta. Mato ni Mr. Chua, busy ka kuno. And so, ako na mismo miyanhi sa imong opisina. What can I do for you, Jane? I miss you. Oh. Why? Can't I miss my engineer? Huh? Ikaw ha? Usapay na si mga nauna. Sorry. If you're really busy, gusto lang kong masahit kung nahimo na ba ni mo ang changes na akong giingon ni mo. Yes. Ay, sorry. Kung wa ko makahigayon sa pagkontak nimo. Too bad. Ngano kang dili ko kanunay nga priority, no? Oh. But anyway, naanad na ko. I'm always not a priority. Hinungdan nga, I always find a way in. So sorry. Dili sa ingon kuan pero I get it. Busy ka. Mas may nauna. Daghan ka gihon nauna. Oh. And definitely, wa ko maapil ni Ana. I'm sorry. Anyway, it's good to know nga nahimo na din ni mo. Sige. Kinahanglan ta na kang biyaan aron mapadayon na ng imong gibuhat. Sorry sa distraction. Jane. Hmm? Coffee? When? Ni anak ko sa opisina nila ni Cesar. Nagbitbit ko ni ining paborito niyang kape. Then, patilawan ako niya kining akong gibake nga carrot cake. I'm learning, no? So, yes, makamaon ako mo bake o cake. Og, ang sunod akong tunan, mo nasabon niya ang pagpanluto og mga sudan. Oh, well, dili kinahanglan nga ako ang muhiwa sa mga lamas kay dili ko ganahan sa baho ni ini. Mamilit sa akong kamot. And so, I will have our maids to do the cutting. Igo na lang niya ko sa pagtimpla o pagtilaw. I will try to learn. Aron nga mamahimo niya kung maayong asawa lang niya. Kung mao na imong gusto, Cesar, ang usa ka asawa nga mo serbisyo nimo, then be it. Gamiton ko na asab ni nga oportunidad aron hisgutan pag-usab ang mahitungod sa among kasal. Napornada kini dihang na-admit ko. And we are trying to fix everything. And so yes, gusto ko mahinayon na gyud kini this time. Hi, siya pa ingon? May ka-meeting ba siya karon? Walagi ko kahipaw. Can I possibly know the place? Ay, sorry ma'am. Pero wala ba ko may baw? Sorry. Sorry, nabugatan ang akong kamot ning akong gibit-bit. Posible di ay nga dili ka mahibaw kung asan dapita sila mag-meeting when you are his secretary? Ay, sorry kayo ma'am ha. Pero mato ni engineer, di lang ko na siya magdugay. Di ay? Sila? Babae ba ang iyang gikaoban o lalaki? Ay, babae ma'am. Guwapa. Sexy. O smiling kayo. Apel ba guna sa akong gipangutana? Ay, sorry. Guwapa, sexy, smiling? Nana na ako, no? Ang generous, wa siya, ana. Imo na na. Hala. Thank you, ma'am.
Okay, tawagan na lang ako si Cesar. Enjoy! Shit! May gikauban na sa siyang babae. Akong tawagan. So, ganang nakaunahon na ka sa pag-settle balik din sa Pilipinas. Well, mas nindot yut po yan ang imong yutang na tawhan. Mas maka-chill-chill ka din Ikumpara ni mo sa laing nasod nga kanunay kang nagdali. Kanunay nag-apa sa oras. Ug usa pa, kung masakit ka, way laing makaduaw nimo. Kaya ang imong mga paryente, ni atanan din May punto ka. May punto ka ng dapita. And maybe, just maybe, makita na nako din ang lalaki nga alang nako. He could be just right next to me. Oh, hey, okay na ka? Yes. You're Sorry. not okay. Napo ang imong simot Napasok ka sa kape. Come here. Stay still. Nganong gikuptan nimo akong naong. Stop talking. Tula kay imong naong. Nako, usay mong buhaton. Shh. I said stop talking. Imong gitayhupan ang Imong lips nga napasok. I found a love Jane. and just dive. Mahimo pang unsa. Pang, I found a girl Do you wanna kiss me, sis? can I? I never knew you were. Milihay ka. Not too fast. Ni ata sa pampubliko nga dapit. Tingalig may makakita na to nga nakailan nimo. O baka, nak, ma-issue ta tungod lang sa usa ka kiss. Sorry. May nanawag nimo. Tingalig importante. Take it. It's okay. No. Gi-off nimo. Sa opisina ragikan ang mong tawag. Okay. Well, anyway, we're almost done. As much as I wanted to stay a little more, pero gikinahanglan ko nga. Oh, it's okay. I could stay a little more. Sigurado ka? Okay. Magpabilin ta nga ingon ini. Mag-atubang samtang mag-inom ni ining kape. Let's pretend ka may relasyon ta bisag karon lang. Jane. Jane. Gikumot na nimong akong kamot, Habi. I love you, Habi. Hey, nganong murag na siya ka? Sa katong kiingon mo. Hain, kitong miingon ko nga, let's pretend nga may relasyon ta karon. No. Katong, Habi? Ano? wa. Do I remind you of someone? Ha? Come on, we're friends. Magkasulti ka na ko bisag unsa. Puslan man nga magpabilin pa ta dinhi. So open up. Jane. Kuya, pero may nawala ka si Jane lately. Asa ni siya? Di lagi ko di mo paubanon. Samtang sa una sa bago pa lang siya dinhi, pauban-ubanan ni mo siya nako sa mga dapit nga ibang paadtuan niya. Mura ba gi-familiarize na mo dapit? Pero karon di na lagi ko di mo paubanon sa iyang mga lakaw. Dili laag ang lakaw ni Jane, Is Elena. it business? Oh, abay doon. I'm glad nga nakatuon na siya sa pagnegosyo. The best kagid kuya. Buutan o baluluyon kagid bisag unsaon. Kay bisag dili pa kayo natuig unsa si Jane, kitabangan gihapon mo siya. Dili lang ang iyang naw ang imong giusab kun dili laki pa iyang kinabuhi. You are giving her a convenient life. Aron ko mobiya na siya dinhi uban nato. Dili na siya maglisod o makabarog na siya siyang kaugalingon. Oh, yes. Mao ka na nga akong buot nga may tabo kang Jane, Elena. Wow, I'm so proud nga nahimo ta kay igsoon Kuya Harold. Selfless, kind, generous. Maso pa piwa ni mo. Kung... Ay! Naibawan ako.
Babay. Kuwang na lang nimo ang babay nga tinuod sa nga magmahal o budawat nimo kung unsa ka man gyud kuya. O si Jane, siyang angay nimo. Unsa? Kung sa ayaw siyang usiki kuya, panagsara ang babae nga pareha sa Jane. Ang pini o bahala siya aron dili na siya mawa pa nimo kuya Harold.